everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Kuraga, Uspak, Robaste, Ryan, Kinsa ka? Kinsa ka? Ayaw! Ayaw! Ryan? Nausa man ni siya. Galimbag-limbag man eh. Ako siya po kaon. Ryan! Ryan! Ryan, tagmata! Ryan! Huwag na siya maglimbag-limbag. Nga naman to siya ganiya. Kakitagit kong nilimbag ang yang hawas. Nagtuo kong nagmata. Apa na to pa di ikihapon. Huwag na siya maglihok. Nahinanog kihapon siya sa pagkatok. Mubalik na lang ko sa akong kihigdaan. Nahimo ko na ang akong kimbuhaton. Batok sa akong kaaway. Tanawon kong makalahutay ka ba sa akong kibutang kanimo, Ryan? Matod ni Tikoy ug buktot, luya pa ang imong lawas. Pasensya ka na, Ryan. Pildi ka sa natat sa atog away. Tungod kay makamao ko, utukan, ug makamaong magminaro. Wa kay dag-anan ka na, Ryan. Ugma, mo resulta na ang akong gihim kanimo. Nausa ako. Ibalik panahon ang akong kalorya. Di naman hinuong ko makaparok. Lugoy! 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 Kinahanglan makabangon ko. Narayan! Mata na ko! Padulog ko magdigamo sa tubabaho dong! Lugoy! Baliw ko. Bangon ako. Bangon, bangon. Bangon nun ka? Tempra good. Nganong bangon nun ka? Ha? Mayan naman ka muna ka. Mayan naman ng samad ni mo. Oh, Lugoy, saman? sige na, bangon ako. Babangon sa... Ngano lagi? Di manggug ko makabarog. Ha? Uway umoy ang akong lawas. Siway umoy. Tarong ko diha. Nanganad sa kada. Abi kay pinakaadlong gihungit kang daidin sa iyong pagkaon. Unya, matching-matching. Puga-puga pas mga dahon. Itambal sa iyong mga samad. Gihimo kang bibi. Gihimo kang bibing daidin sa pila ka mga adlaw. Tungkol sa tabo nimo. Tungkol kay nasamad kasi iyong paa. Hindi karon na naong ko nimo. Lugoy, Oh. Naayan man ang samad nimo. Ako naman ay pabanguno nimo. Nagbinata nung kagmay diha. huwag ko magtiyaw, Lugoy. Ha? Bangon ako palihog. Pasandig ako sa bumbong, Lugoy. Ha? Gibati ko kakutas, Lugoy. Tarong ba? Tingalig na artista lang ka, ha? Tingin na, Lugoy. Bangon ako. Tempa. Kinaglisod ako sa pag-inawa. Baliyuglan. Mangita ko 2x2. Ulhon di ka. Ang tagdi magkakadagan. Ang tagdi magkakabarong tempa, ha? Tarong bito? Tinuod ang gibati ni mo?
Wala. Mipiyong ko ng mata ni mo. Mihangos ko kag may diha. Tamang, Ha? Ha? maglisod ko sa pagginawa. Oh, hala do. Tinuod ginitabo ni mo dong. Bangon nun tika. Bangon nun tika. Dire. Ipasan din tikas bongbong. Madam, niyan ming tanan mong mga sakop din ni sa mansyon. Kang, sayuha ko ni mong namukaw na mo. May isulti ko ninyo. Sugod karong adlaw, ang ipakaon ninyo sa mga tao, munggos tinunuan. Magmunggos ta, madam. May tulo nga lubi. Abungol ka, buktot? Balik. Buktot ka pa, bungol ka pa yun. Ayaw, balik lang. Imo mag yung balik-balikon. Balik ka lang, suway. Kaklaro ang to abuktot. Ayaw na lag-apil, nyur. Paminaw. Gikan karong adlaw, magsilibrar kita. Hala! Magsilibrar ko no. Unya, munggos ra. Ipakaon nato sa mga tao nga mag-anhian dinhi. Munggos nga dunay subak sa Sa sud sa ginhawaan sa tao. Kalame! Kalame! Murag, dunay umaabot nga mamatay. Muraog, natimahuan akong dunay umaabot nga mamatay. Ingon ana ang imong ipabuhat kung doon na kay patyon sa hinay-hinay nga paagi, di ba? sige na! Kauna ni. Liho ka nga ako sugo. Dili siya maabtan og usa ka adlaw. Sugaton siya ni kamatayon! Yor, tuwan na si Madam Iska sayang ampuanan sa simbahan. Huwag ko kasabot. Kabugo guni mo. Guyamad kang dako. Kuto na na. Hilom! Hilom ha! Oh! Basta magpaluto na gani na si Iska og munggos, dunay kaaway nato nga mamatay. Ha? Huwag ka kainomdom. Oo! Tinod sa... Oo, tinuod siya. Sige na. Lihok na. Kay mga but na sab ang mga tao. Pagkanoon nato sila. Dagan na nabatag kaabin yun! Aladong naunsa naman sa deka? Noy Lugoy? Day. Naon sa si Ryan? Nawad ko na siya umuwi, day. Ako napasandig niya bungbong. Abi kinalagog. Nag-inartista lang ni siya. Gipiyong mo ang imong mga mata. Aha. Naon sa man daay ka, Ryan? Buhi pa gini. Nagsulti pa tagabi, dili pa? Ug dili ingon ni ana ang imong kipati. Dong. Palihog, ayaw piyo nga ang imong mga mata, Ryan. Dong. Saan ka? Patay na ka? Imposible kayo. Nagsandig ko ka. Buhi ka. Nga naman ka, uy. Ay, piyong-piyong diya. May hupag ang tabon-tabon sa iyang mga mata. Uy, nga naman ni siya day din. Talit bang gini? Wa na ba siya magtingog? Dong. Alain, mamatay ka magsandig. Higdaog patay na ka. Dong. Noy, Oh. nagadugong ka na ako. Tanawa, may hupag ang tabon-tabon sa iyang mga mata. O lagi, balik mo sa kana. Naon sa lagi ni siya? Usap na to. Ay, kung inang kita siya magtambal-tambal niya. Nga di mo tayo kaibaw sa pagtambal. Di mo tayo kabaw ng tambal-tambal. Kinahanglan madasi og doktor. Madasi og ospital, Noy Lugoy. Abi na ko, maingon sa kang, may hubag yan, tabon-tabon. Noy. Ay, bahon ko na ni. Mas dako pa rin ako, pero madaan ni. Lisod kinig mga brasos dung Ryan. Ryan? Ryan? Dong. Kinuo ko! Dong. Wala siya panimuot! Ala. Uy, day. Tingalig. Himulsuhan ta ni, be. Dong, ay binuag patay-patay, ha? O matay ka, higda, yun. Lain kayo magsandig ka. Abe.
Doon na pa'y pulso. Sa tumabuhi pa niya. Buhi pa lagi ni. Naginawa pa man. Noy, ato siyang dadon og ospital. Kikundara ba sung rayas mga tao? Ilabi na to mga taong kaabi ni Iska. Doon na pagyuting tingali mga tao ding hinoy. Nga wa mo tuon ni Iska. Mo iduulo na to. Uy, Day Alia. Bantay si kuya ni mo din ha. Kay mangita mig mga tao makatabang ni kuya ni mo Ryan. Ha? Naon sa malagi na siya? ay lang day, ay lang pangutan na mo. Ingon sa kanong ni hubag tabon-tabon. Mabalik siya ni. Dalion tani mo magwang. Dadon tani. So, ato ang kapitan din hinoy lugoy. Hangyo nga huwa man ato ang yang sakyanan. Pero day, ang ako nagkaabin sa ni Iska. Di lang kita magkumpiyansa sa mga tao din, day. Suwayi lang laki. Ayaw lang tingali pagsaba nga gamito nato nga atong sakyan para mahatod nato si Ryan sa ospital. Unsa ka man ako pag-ingon? Iing na lang nga maghatod dagang maisalungsod. Ug daghan kaayo ni. Abangan nato ang yang multicab. Sige na. Sige. Lingkod. Lingkod lang una mo, ha? Gina. Kay alas 12 sa udto naman. Alas 12 sa udto na. Mupahuway una si Madam Virginia sa pagpanambal. Tikoy, bantay kung doon ay manglakaw din muadto una ko sa underground. Duawon ko lang ang munjika. Tanahon ko kung unsa na'y kahintang ni Ryan. Gibarang ni mo si Ryan? Kisumbalik ko niyang iyang gihimo kanako. Gikuhaan ko siya og Sa kuso. baaling si tawag eh. Dili na siya makasulti o dili na makapakyaw ang iyang mga kamot. Aron wa siya ikasukol kanako. Kay tingali og makapantay siya. Mugamit na usab siya sa iyang nakamahuan. Ang bagong gipatakdan tikoy. Abi-abiha. Ako'y mahibaw. Kumusta, Ryan? Luya na ba ang lawas? Sige lang, dili ka pa mamatay. Layo-layo pa ang alas 12 sa tungang gabi. Paantuson tauna ka. Tuslok-tuslokon ko ang imong mga bukton ni ining dagom. Ogunya ang imong mga tiil. Salamat taon. Kamao man day ka mo drive, day din sa? Layo pa ba ang ospital? Layo tubag eh. Layo pa day eh. Mubiyahe pa ko sa oras. Noy, si Day. Ryan. Nahisama siya sa usa ka robot. Naginhawa tuod siya. Apan way tingog ug dili makalihok. Mauli kay unsa kay sakit ining durayan? Ang akong nahadlukan, ang samad gayang naangko ni miagi mga adlaw. Wa pa ka ma-infected. Ako ra biya naghunad siyang samad. Wa siya mataruki og antitetanus katambal. Murag kuwang ko pagtuwa na. May mutambas ng Ryan na ng bahina. Gamay na para niya, chicken na na. Uy, sila. Day, Ha? ang bukto ni Dong Ryan, nagkadugo. Nagkadugo? Nga na nagkadugo man? Unsa may nakasamad siyang bukton? Ha? Nailugoy? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.